Nagpahimangno ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Don Marcelino sa Davao Occidental sa mga motorista nga one lane lang ang maagian sa parte sa dalan sa Barangay Talaguton humanakankan ang yutang pundasyon sa konkretong dalan. Miyerkules sa buntag, dihang namatngunan nga nakanka na ang yuta nga pundasyon sa parte sa dalan sa National Road sa Sitio Pamungot sa Don Marcelino sa Davao Occidental. Kinitungod sa kusog nga pag-ulan, matud pa sukad Miyerkules sa kadlawon. Maagian pa ang maong dalan apan one lane lang aron malikayan nga mahugmak ang highway sanglit pangpang na ang kilid niini. Nagbutang na og warning signs ug nagpahigayon na sab matud pa og inspeksyon ang DPWH sa mong lugar. Gitambakan na sab ang shoulder sa dalan aron mulapad ang agianan ug luwas ang one lane access. Dugang pahimangno sa MDRRMO nga magbantay ug maghinay-hinay sa pagmaneho kung muagi sa maong dalan. Sumala sa pag-asa, Easterlies ug Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakaapekto sa panahon sa Mindanao.